Usa ka ambulansya nga gikan Pagadian City ug padulong sa Cagayan de Oro City aron maghatod og pasahero ang naaksidente. Usa ka nurse ang patay samtang upat ang samdan, lakip na ang pasyente nga ihatod unta sa ospital. Ani ang report. Pinaspasay ang gihimong rescue operation sa mga sakay niining ambulansya nga nahulog sa Pangpang, kilid sa National Highway sa Purok 7, Barangay Tabliston, Sultan Naga, Dimapuro, Lanao del Norte. Sumala pa, nahitabo ang aksidente pasado las 4 sa hapon adlong Domingo, Pebrero 2. Gikan matud pa og Mendero Hospital sa Pagadian City among ambulansya ug padulong sa Cagayan de Oro City aron ihatod ang usa ka pasyente nga ipailawom sa surgical operation. Apan pag-abot sa lugar sa nahitabuan, kalit kuno nawad-an og kontrol ang driver sa ambulansya, rason nga nahulog sa Pangpang kilid sa dalan. Kapin 30 metros ang gihulugan sa mong ambulansya, rason nga di na kini maitsura. As to the initial investigation na nakandak sa ato ang kapulisan and kaning ilang pag-interview sa maong driver sa maong ambulansya, miingon kini nga tungod sa kadanlog sa maong dalan. And ang maupong area kung asa nahitabo ang maong insidente, may konsidera po ka na nga accident-prone area. Patay sa mong aksidente ang sakay nga nurse nga si Jasper Alcara. Samtang padayong ginatambalan sa ospital ang laing upat ka mga individual, lakip na ang pasyente nga naangol sab sa aksidente. Sa iyang social media post, nagpaabot siyang pahasubo si Pagadian City Mayor Sammy Co sa nahibiling banay sa namatay nga nurse ug nagpasalig nga magpaabot og hinabang sa mga naaksidente. Karon, padayon ang investigasyon nga ginahimo sa PNP sa nahitabong aksidente ug nagpaabot sab sila sa mga posibleng legal nga aksyon nga himuon sa mga nahibiling panay sa mga biktima. As drivers, good, no, we have to be vigilant good sa tanang panahon. Ilabi na sa ato ang palibot nga atong ginadrivan. Kung dili kita kaayos wito sa dalan, we have to maintain kaning speed limit, no. Kay dako kana nga factor nga dili kita swito sa dalan, posibilidad kayo nga mo resulta kana sa aksidente. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.